Apil ba ang misgay sa piyesta? Apil ba na sa kasuguas Ginoo ang misgay? Apil ba ang bikini open sa piyesta? Usa kada kong paglapas o pagpanamastamas sa kahulugan sa piyesta? Sugo ba sa Ginoo ni Kristo o ato ang kaugalingong sugo o gusto lang? Is human trafficking in corruption part of God's will? In parts of God's commands? Dili. Kabahin ba sa kasuguas Ginoo nga mogamit kag laing tao? Dili. Kabahin ba sa kasuguas Ginoo nga mutik advantage ka sa usa ka inosente? Imo lang ng papirmahon kay kunuhay na ay ihatag. Nya pagkulik ka nas gihatag imo rang hatagag 100. Apil ba nas kasuguas Ginoo nga magamit kag tao? Dili. Dako ng supak sa kabubuton sa Ginoo. Is fiesta kabahin sa kabubuton sa Ginoo? Be Katoliko, kita mo gising nga fiesta. Kabahin ba nas kabubuton sa Ginoo? Mabasa ba nas Biblia ng fiesta? Mabasa dili. Be asa man dapita? Ay, na naglutok ka ng iyong mga mata. Mauna nga og atakiyon ta subang reliyon dili ta kadipinsa. Kay gisunod-sunod naman tas mga butang nga wa ganita mangutana. Is fiesta biblical? Biblical dili. Di na mo manubag. Kay kabalo na mo mangutana kung asa mabasa. Mao na diferensya natong magkatoliko. 1 Corinthians 5:8. Biblical ang fiesta. Ang Ginoo nagsulti pinagi kang Santiago Apostol nga pinagi kang San Pablo nga nag-ingon ipadayon ang mga kasaulugan o pangilin sa bagong libadura diha sa pulong sa Dios o sa kamatuoran. Naa di ay ng piyesta des Biblia. 1 Corinthians chapter 5 verse 8. Padayon ang pagsaulog nato sa mga piyesta sa bagong libadura kung pagtulunan diha sa pulong sa Dios o kamatuoran. Naa nas Biblia. Apan, wala pa ta mahuman. Sa basahon ni Propeta Isaías chapter 1 verse 13, dinhi musulod ang dako kayong dimalas. Ang Ginoo sa unang panahon nasuko sa mga tao nga nagsaulog sa piyesta tungod kay nagpuyo sila sa dautan nga mga lihok ug kahilayan. Ang gikalagutan sa Dios dili ang piyesta. Ang gikalagutan sa Dios mao ang mga tao nga nagsaulog sa piyesta nga wala masubay sa katuyuan sa piyesta. Kay nagpuyo sila sa daotang lihok o kahilayan. So the question is, apil ba ang misgay sa piyesta? Apil ba na sa kasuguas Ginoo ang misgay? Apil ba ang bikini open sa piyesta? Usa kada kong paglapas o pagpanamastamas sa kahulugan sa piyesta. Kay sa 1 Corinthians 5:8 nag-ingon biya nga pagtulunan sa pulong sa Dios o kamatuoran. Asa may kabahin sa Dios anang bertinyong ngisi-ngisi anang nanggawas ng naglirit anang mauna nga mamalandong ta karon. Sige magitag pangangkong Katoliko ta. Okay ra nang ubang reliyon kay dili man na sila mo tuog piyesta. Mauna nga maghimo sila bisag unsa dili na pero kay kita may nangangkong Katoliko. Nya kita may gasaulog sa piyesta. Ya mag-una-una taghimo niini, kadako kay nang sampalong sa tong kaugalingon. Wala gyud na mahasubay sa kabubuton sa Dios o dili na apil sa kabubuton sa Dios.